Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 2 na, buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the point. O sa gihapon may kilatangan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong adlaw mga higala. Niya nagitas buwan sa Marso mga sukit dig paminaw por bidang paspasas panahon, no? So nahuman mahigala kilab lang ang January, ni kilab lang ang February. Karon mahigala Marso na, unya gahapon atol mga kagalaan sa pagbanag-banag sa kadlawon mga sukit dig paminaw hangtod nga ni gitib ang adlaw. Nakabati tag sirin mga higala sa mga bumbero. Well, ting daghana, gumikan ka nagpahinumdom ka nato nga karong buwan na mao ang Fire Prevention Month. Straight to the point. Magbabilang tayo taha, maglikay ta mahigala sa sunog, maglikay mga higala sa mga magduwa-duwa mahigala kayo, ang puspuro o gauban pa, kana mga gipang saksak ninyo din ha, mga cellphones, electric fans o guban pa. Hinalan nga hulbuton yun, no? Dayon lakaw ninyo, ha? Kinahanglan yun nga magbabilang tayo ta, malikay ta sa sunog ni ining buwana mga higala. Muna nga atong sa ulog karon ang Fire Prevention Month. Straight to the point. Makabantay ra ba mga higala por bidang rabiya ra ba sa init, lagiting kaayo mga sukit dig paminaw. Init kwaresma na mga kahigalaan. Straight to the Mao point. nga atong giawhag ang tanan sa pagmabinantayon aron malikay ta sa sunog. Straight to the point. Sa gyapon natin tagpagtagad mga higala ang duga mga issues. Ni ay subong balita mga kahigalaan gumikan kay usa ka Filipina caregiver nga taga Pangasinan, Luzon ang nakalas sa airstrike mga higala sa Israel o US dito sa Iran. Unya ni bawas ang Iran mga sukit dig paminaw. Namatay kini kauban ang iyang amo nga dalhon unta niya sa bomb shelter aron adto mutago apan naabtan gyud sila sa paghug sa bomba. Straight to the point. O ni mahigalay subong pamalandungon ining gubat mga sukit dig paminaw. Gibombahan mahigalan tumilabay Sabado ang Iran mahigala sa Joint Forces sa Israel mga kaigalaan o United States of America. Gumikan mahigala pod kay ilang leader mga kaigsunan porbida di gyud mga higala madag negotiation, no, nga kini ang walay gira ken hitabo naman tong midnight Operation Midnight Hammer nadto miaging tuig kung kabantay ta mahigala itong mga B2 bombers gigamit sa US aron mahigala pagpuhag niadtong mga nuclear nga mga facilities mahigala sa Iran. Unya human adto nahilo mga higala kay mobalik unta sa negotiation table. Ang problema wa makasnabot 2 days ago, 2 days before the incident na tumilabay nga Sabado, nagsabot-sabot pa to sila. Gahi man gyud mahigala sa Iran. Sumona nga si Trump nakadesider mahigala og ang Israel nga ilan na lang gyud mahigalang girahon kay gahi magisag og mga higala matod pa. No, matod pa mga sukit dig paminaw mo na nga pag airstrike mahigala sa Israel. Ang sentro mga kagilaan ang political o mga leaders mga higala nga habig sa Iran ni airstrike sa mahigala ang Amerika sa alang sa mga nuclear facilities. Pertinda ko ag damage mga kagilaan, no? Gikabutyag atol mga higala sa airstrike sa Amerika ug Israel batok sa Iran atong Sabado ang supreme leader niini nga si Ayatollah Ali Khamenei na disgrasya gyud, nakabsan gyud sa iyang kinabuhi. Straight to the Ang point. tiran karon ni deklarar mahigala og 40 dias, 40 days of mourning. 40 dias, 40 kaadlaw sa pagsubo. Gumikan sa pagkamatay sa ilang leader nga si Ayatollah Ali Khamenei. Straight to the point. At ang pagtagad rubutagas to panuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Ang the problema point. lang gid nato mga kagalaan kay unsa may effect ani daghantag mga OFWs nga naa na mga lugar
mismo kanang Israel, kanang apektado may gala, kanang Bahrain, kanang Qatar, ang Abu Dhabi, UAE, apektado sila mga sukit di paminaw. Kay pagtira sa Israel o sa US, ni bawas po may gala ang Iran, pagtira sa mga US bases nga naa sa mga silingang mga lugar. Mauna nga doon na po yung mga civilians, mga kaigalaan ni taon nga naamong. Straight to the point. At nagpagtagad rubutaga mga kaigsunan sa banuban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya, ang gobyerno sa Pilipinas padayon nakigalayon karon sa embahada ni ining maong lain mga nasod sa Middle East aron mamonitor ang mga OFW subay sa pagbawas mahigala og airstrike sa Iran sa mga lugar nga dunay pasilidad manghigala. Ang Amerika Straight to the mao na point. nga padayon ang monitoring. So unsa may effect ani sa ato? Number 1, ang gasolina mamahal. Number 2, mga higala daghantang mga OFWs nga naa na mga lugar. Porbida mga kigalaan. Straight to the point. Daghan mahigala problema ani og magpadayon may mahigala ipapauli na po ning mga kuan mga igsuon na to nga naa na narbaho diha. Additional na po ning problema sa Pilipinas. Over 2 million Filipinos living and working mga higala diha sa Middle East. Straight to the point. Asa man taon ana kung mamauli na sila mga sugid paminaw, dakong problema. Dakong problema mga kaigalaan. Namatyan na tag-usa. Namatyan na tag-usa. Ka OFW may gala usa ka Filipina caregiver. So imagine, over 2 million Filipinos living and working sa Middle East. Ug mao nay mamauli indekin kadakog problema. Mga kaigalaan, tagan-tanig pagtagad rubutaga sa batuman usab nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Si Pope Leo XIV nasubo sa tensyon sa Middle East ug nanawagan sa mga nasod nga lambigit sa mao nga problema nga mobalik sa dialogo aron kapugngan ang dugang mga kadaot ilabi na sa ilang mga kinabuhi. Straight to the point. Problema may gala pulos man isog na mo na problema ron dako. So ang atensyon may gala sa Middle East niresulta po ni mahigala pagkasira sa mga dagkong airport sa Dubai, sa Abu Dhabi ug uban pang mga tugpahanan hinungdan nga apektado sab hasta ta dinhi mga kaigalaan ang mga flights nato sa Mactan Cebu International Airport padung sa Middle East apektado sad mga higala. Straight to Mao the ni point. ang laing effect mahigala sa ekonomiya. So number 1, ang gasolina mo taas. Number 2, apektado ang atong mga OFWs nga mga 2 million kapin nga naa nang mao mga lugar. Number 3, sa atong ekonomiya mga kaigalaan. Karon apektado mahigala mga flights. So Ginoo ko. Mao ni resulta mga kaigalaan taga-tanig pagtagad rubutaga. Dakong problema ni. Unya kini mga OFW sa to unsao man ni, dakong problema mga sukit di paminaw pero ang Pilipinas kung bati man nga bahalag man problema mo para sa kay karong alas 10 buntag mag-impeachment mahigala ni Sara Duterte ang DO ang Committee on Justice. Bahala mo diha, gira na mga higala, bahalag 2 million Filipinos ang naa. Basta i-impeach gyud nila, dire sa department o di sa Committee on Justice mga kaigalaan ang Vice President nga si Sara Duterte. So karong buntag no kay March 3, March 2, 3 and 4 mao may gala ang deliberation sa Justice Committee sa Lower House. Porbida daghanan nato katanganan ani. Wa pa gani ko makahumag-discuss. Wa pa ko makahumag-discuss may gala sa ICC labot sa kaso ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa ta to milabay Biyernes ug milabay Sabado. Wa ta makadiscuss pa ganig tiwas karon pa nato tiwason ni apod mahigalay gira sa Iran mga sukitig paminaw, Israel o US. Dugangan na po nga karong alas 10 niya na po mahigala si Sara na po ila mga kagalaang atimanon. Tagan-tanig pagtagad rubutaga, bahala na po niya magka 2 million Filipinos, bahala mo. Basta kay ang impeachment ni Sara karong alas 10 na, ilang tukion sa House Committee on Justice. Tagan-tanig pagtagad rubutaga mga kagalaan sa manuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Na ang point. mga Pilipino sad, ang mga yanong mga Pilipino moingon sad, sige bahala na di lang kita mag-apil-apil. Pero bisa pag moingon ta di ta mag-apil-apil, ma-apil gyud ta kina may mga Filipinos nga naa diha. Kumusta man yung mga parinting nga tuwa dito? Unsa may ilang ipadain taon nga ibuhi sila mga parinting nga naa diri? Mapiktaran gyud ta. Kay kana karog wa na ikapada, na imong igsuon na diha panalitan. Dunay mga anak sa Pilipinas, di nakapada ilang papaday, di nakapada ilang mama. Adto na mangayo sa inyo og pagkaon. Mo nang di kay malikayan nga bisag moingon ta nga di ta mag-apil-apil, ma-apil gyud ta. Mo na day problema mga sukit dig paminaw. Pero ang uban mahigala mingon nga ba si Sara lang gitugtukan nila. Mo na ang uban po mga Pilipino mingon na sige na lang na diha basta mututok na sa issue sa mga malita.
Ato pa ninti wasunon mahigala ng issues mga malita ha. Mali-malitang kwarta mga sukid paminaw. Straight to the At tanig point. pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang dugang nga mga issues labot sa ICC natong nga deliberation mahigala sa ICC. Labot mahigala sa confirmation of charges. Ang quantum of evidence diha nga level sa confirmation of charges is substantial evidence lang. Pananglitan o moabot na sa full blown trial ngadto na mahigala ang quantum of evidence nga beyond reasonable doubt. So ato sining tagaag pagtagad mahigala kinig uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.